Mukabat sa dulan o sa kabilyon ka pesos ang natigom sa Combati Cebu Trust Fund. Pundo alang sa disaster rehabilitation, recovery o development projects sa mga naapektuhang lungsod sa amihanang bahin sa Sugbo atol sa nahitabong 6.9 magnitude nga linog ni adtong September 30. Kana tanang kwartahan i-breakdown na for recovery and rehabilitations for Northern Cebu. Gikonpirmar sa Kapitolyo nga anaa sa 913 million pesos sa maong trust fund ang naaprubahan pinaagi sa niaging session sa Hunta Probinsyal. Gitukisab ni Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro ang inisyal nga breakdown sa maong trust fund. 542 million utilization is already for approval from DRRM, no? And ang 371 million in 2025 is already approved. May the accounts here. Yes, 134 million. So, the 135 million, the trust fund of the disaster, plus the fund for 2025, plus the fund for 2026, plus the 50 million na i-download ni Office of the President, plus the... Nagkanayon si Cebu Provincial Assistant Administrator Aldwin Empases nga magtigom pagbalik ang Combati Cebu Task Force sa katapusang adlaw sa buwan. Lakip sab sa mga report nga gitakdang madawat sa Kapitolyo, mao ang Post-Damage Needs Assessment, assessment gikan sa FIVOLCS o guban pang ahensya. And then this October 30, mag-meeting ang Combati Cebu together with DED or NEDA, kay sila man ang Secretariat sa Rehabilitation and Recovery in the national agencies to discuss further mga steps from the national in coordination with the province. And then, since member man ang different local government units sa Combati Cebu, we will also communicate then sa task force once na unsay maagrihan. Sa laing bahin, mihatag og 3.2 milyones pesos nga financial assistance ug laing 3.1 milyones pesos nga balor sa relief packs ang Land Bank of the Philippines alang sa mga biktima sa linog sa Davao Oriental ug sa Sugbo. Ang pagtuno sa maong donasyon sa Kapitolyo, pormal nga gitambungan ni Finance Secretary Ralph Recto ug Land Bank President ug CEO Lynette Ortiz. Kini si Liza May Piñeranda, alang sa My TV, Cebu.